Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Asa ka gusto? Japanese. Okay. Mula hosta dito. Yes. Yan naman ang gwardya. Murag may gikalalis mo na. Mono ka? Ay, babe, pasag din na nagwardya, uy. Siya na bahala diha. Iya man ang trabaho. Oh, uy. Gitok mo niya ang lalaki nga naas may gate. Manaog ko. No. Pagpuyo. Babe, Dili ko gustong may kagubot nga may tabo sa akong hotel. way kagubot ka mahitabo. Naibaw na ng gwardya sa ngayon niyang buhaton. Dugay na si Sir Guard ining kumpanya, ha? Karon pa ka mawadaan o pagsalig niya. Oh, kinakakita ka, oh. Nakakita ka? May pahawa na ang lalaki nga iyang gikalalis ka ganina. Usa lang katok mo, dahadlok na. Dili mao katong iyong gibuhat. Dili mahimong basta ka na lang manok mo og tao. Og natumbaw pa kini. Ay, gahi sa Tigalig, oh. May nalagani kay Tukmodra. Wa po sila. Pakisultihan ko siya ugma. Ah, okay. Hasto na. Ugma na lang. Kaya wa naman ang lalaki, oh. May pahawa na. May salot na ni mo si Sir Guard, oh. Nakabantay na siya nga imo ni sakyanan. Sige na, larga na. Oh, gosh. May nalagani kay patuos siya na ako. Ugwa na yung padayon sa pagkanaog. Saan na lang kung may kanaog pa siya. Tigalig, nabuking na unta ko. No. Dili mahimong masayod si Diyos. Tinuod akong estado. Dili mahimong mahibaw siya nga may anak na ko. Kinalakapugan ko si Dave sa sunod higayon. Aron nga dili na siya magsamok pa. Kasakitin noon sa kong kamot nga akong gitukod sa akong pagkatumba kanina. Diyang gitukmod ko kalit sa kwardya. Huwag ko makabantay. Ibalik kong itukmod. Orag nalisa may noon eh. Mingol-ngol man. Dungagan pa nga. Nagkutoy nagbayong akong tiyan. Magkausap ako makakaon karong adlaw. Ug unsa na ko orasa karon? Dili ko na tingali ikakita si Amy karon din. Pero dili ko gusto mawalan sa paglaom. Nasayod ko magkita mi karon. Usa paabuton ko lang gyapon siya. Kaluoy, bitaos bata. Nakatug naman tao nga naghukdong sa may bintana. Ang pait ni tao niya kay huwag mo abot ang ginikanan. Ay, pasado alas 12 na sa tungang gabi, wa paghapon sila. Mauli pa baka itong duharo. Puguson ko na ni bata, bi. Di ba lahangin ako sa kwarto. Itapad ko lang og ingon ani. Samtang pa sila sa Dave. Langga, lalit na na, balientas korto. Oo, nagahit ka magunoon. Balihin na ta. Nakatug na ka din ni, oh. Huwat pa ako, tatay o mama man niyo ya. Dinira ko. Ay, dili na langga. To kay nga gabi na. Manira ta ini bintana kay masudlan niya ta dinig abat. Ay, Aksyon na maghilak. Di mo hilak ha. Di mo hilak. Kay madunggan lagi kag abat. Garahatan lagi ito niya isangit sa babas kawayan. huwat man ako, mama. Ipakugos lang ta ka ni mama ni mo kung maabot na sila sa tatay ni mo.
Dugay pa. Hapit na. Hapit naman kaya. What na yang kuoy? Diniyang ako. Ay, madugay pa to sila, uy. Ingon ka, dayi na yang. Ay, Ay, hirak ko. wa matabay ba ako kuno sa sang orasa mauli gud. Wag adto na tas kwarto magpaabot. Isiran lang nato ni bintana kay kita lang ni nahibilin nga nag-ablis bintana in dapita. Kung may abat, kita giun ang unahong kaon. Sa niya takas paglaban nga tigo ang mas lula. Di naman makasukol. Sukoy man ako. Ay di ka makasukol eh. Bila ko umuwi nimo. Bata pagod ka, gamay pa kay kag kaon. Ha? Kausara kang dagiton sa abat. Hello? O na. Hala, nira ka maligid kalit niya. Naaungo yuya. Naaungo. Da, ilan bitaw ka? May gani, makapitara ka ni hadas may bitana nga naghukdong. Oy, mga tumbatam. Anay, milayaw ka manoon. Ayaw sa pa yuya. Kaunan ta sa apat. Tala kwarto yuya. Bukot ta sa apoy. Taliin na yuya. Abat naman di ba kapabalihin mo bataa ka? Ujang alas 4 pa ang first trip. Anilaw na ko din maglingkod-lingkod. Mapauli kong mga si Imi uban ako. Magkuul ko dyan yung among anak ani. Nawa ang iyang mama. Pasaylo atang ko ilin. Wala ko ikauban si mama ni Buday. Pasaylo si tatay. Pero ipaniguro na ko nimo. Nasa sunod akong pagbalik. Madako na niya si mama nimo balik sa ato. Babe. I'm going. Wait. Nagilis ka? Asa ka? Sa'yo pa man kaayo. Asa ka pa ingon? May lakaw mi di daddy. Mauban ko. No. Wakilabot sa mong lakaw. It's business. Niya ako. Domingo ron. May mong buduag ka makriyot sa imong pamilya. Mao na imong gusto, di ba? Sige na. Makapauli ka nila. Una-unaon ko na. Diri ka ganahang mo pauli sa inyo. Di kapoy ko. Mapamuli ang akong lawas ako atong bakasyon na gikan sa lain nasod. Murag nag-jet lag pa ko hangtod karon. Ikaw ang bahala. I'll get going. Bye. May mapagmula ako later. Ikaw ang bahala. Thank you, babe. Yes. Money kinabuhi. Stress-free. Mubangon ko kung ano sa gusto na ko mubangon. Mula ako kung asa na ko ganahan ni mulaag. Mubalit sa tanang gusto na kong paliton. Mauni kinabuhi. Karon pa lang kong higayon na tinuod nga nagpakapuhi. Pusa, pahimuslan ko kini. I'm gonna live my life the way I want it. Nay, Oh, may kaya na uli ka na. Hayan mas imi. wa nay. Wa mi magkita. Sa? O sa kita? Wa lagi. Wa ni mo matultulya yung gitrabahoan? Wa di ka magpangutan na. Natultulan man. O nakita na ko siya pero ako rin nakakita niya. Unsa ko na pakasultiha, Dave. Wa siya magkabantay na ako. May hinungdan nga may padayon siya sa pag-sulod siyang trabahoan. Gipaabot ako siya hangtod sa gabi pero wa may magkita. Nakakaon na ka? O panay, Dali, ato tas kusina. ang bata nay. Akong gipaduwa uban siya mga amigo ko, gamiga. E kon anhi dinis bay, magsige pagpangutan ako na abot na ba mo? O kon unsa mo orasa mauli?
Hindi mo kalitag hila kay mangita siyang inahan. Kaluin tan sa bata. Luoy mo lang, luoy gid kayo. Kaya na, kao na. Asa ba ko paingon ron na? Kanang usa ka butik. Murag nindot sa na diha da. Musuway ko sa pag-sweet kung may ganahan ba ko. Dungag ini ako mga gipamalit karon. May misampis ako pakan. Ako pa kang kauban sa hotel. Ako lingi yun. Para makapanghambog ko ba? Ha! Daan lagi gid ko, ikaw lagi. Wag ko sa'yo, ikaw gidi ay. Hoy, kumusta na ka, oy? Grabe, misabot ka kagwapa, oy. Kanusto pa lang ganita last nga nakita. Katupag tong nagsakay tagbas, no? Oo. Ikaw ra? Ha, ikaw ra? Ang iba-iba ng anak. O, di sa mga ba nimo? Oo, ako na. Garo, uy, shopping ka, uy. Sana all. Eh, kadagal ko na nagibit-bit ni mo. Mga gikan para sa mga halong na shop ganihan, no? Sinso naman kakaayo, girl? Di mo ko di na kahapit pa rich, good. Inibrita di habi. Sure. Ali, mga anta. Wow! Di ako rin bugdahin ng mahalon nga kananan. Lahi na yung ka, girl. Big time na good ka. Magulian pa ka sa ato sa probinsya? No, dili na. Nag-board na ka din, he. Kondo. Wow! Kundo pag yun. Gabi ha. Ay, karosa. Oo. Hoy, pwede ba ka-adto ba ni mo? Nag-apply pa magkukugod. Pwede ba kahangi o katawag sa mga gipuyan? Sa karong gabi lang. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!